So mao na nga pag matudlo pud ang simbahan di siya masayop in terms of faith and morals nga naman tungod kay naay giingon si Kristo nga ang Espiritu Santo mag ninyo. So mao na nga pag in terms of faith and morals nga naman tungod kay naay giingon si Kristo nga ang Espiritu Santo mag-uban ninyo. Oh, pero kung ang Papa, ang Council mogawas na ana, di na motudlog pagtuo, di na motudlo og moral, lahi nga pamaagi sa pagtuo, walay kanang kuan, walay kana bitong assurance nga naa ang Espiritu Santo motudlo og insakto. Posibleng tama, posible pong gitawag og mali. So walay gitawag og assurance. Pero kung ang simbahan i-invoke niya ang iyang authority, teaching authority, so mo nang panahon na nga ang Espiritu Santo mag-uban ni ining maong simbahan na og dili gyud makahimo sa pagtudlo og kining gitawag og sayop. So mo na gikan kang Ginoong Kristo hangtod karon gipasapasa kining maong pagtulon-ana. Nganong gipasapasa man ngano man kay ang mga apostol, ang mga sumusunod sa mga apostol, kisa man tong mga apostol katong 12 namatay man si Judas ni puli si Matias. Nya pagkahuman ang sumusunod sa mga apostol mo ning mga obispo man nang niingon si San Pablo sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28, naghihimo kamo mga obispo ang mo'y magbantay sa simbahan nga iya sa Dios. Simbahan sa Dios or iglesia sa Dios. Tawa magpupuguan na kay mamakpak man ning Suryano. Ay iglesia sa Dios amo na diloy o lahir kay mo ni 1980s ra mo kanang gisulti sa Buhat 2028. Panahon pa ng Kristo, panahon pa na sa tawag ana mga apostol, so wa mo'y labot ana. So kanang giingon ni San Pablo nga gihimo ka mga obispo aron mo ay magmatuto sa simbahan sa Dios, refer na sa iglesyang gitukod ni Kristo na mo ay gitugyanan sa iyang mga pagtuunan, sinulat ug wala masulat. Niingon sa Apostol Pablo, hupin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o pinaagi sa sulat. So, mao na nga di gid pwede manudlo ang mga apostol, dili gid pwede manudlo ang mga pari, ang mga obispo, ang Santo Papa, ug sukwahi sa mga butang nga gustong ipapasa ni Kristo. Ngano man kay dili man manluluwas ang Santo Papa, dili man manluluwas ang mga pari, ang manluluwas katong ilang gitudlo nga mo ay nagsugo nga mo uni itudlo. So katong itudlo mao to ang makaluwas nila. Mo mong tikatuyuan sa manluluwas. So mao na nga ang simbahang Katolika, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang itudlo katurag yung sa tang gisugo ni Kristo based sa nasulat o based sa tradisyon